sum credo pater mitam corpus spiritus Deus Deus mecam corpus meum materam tam crus metamicai. Kita ang kaugatan. Tana ang kaunura. San asas. Huwag na maningibate. Sakit yung kayo! Uskari! Pagkukan sa labi! Ikaw ang magdanggan! Sabali! May uhipan na bigawan tayo mo kalong! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangda kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidontan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom. Mukirig siya. Yan sa mga Antonio. Yan sa mga... No! Tapangi ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupot. Gikan pa kaniyan tuwang nagkaroon ang kaligot-butay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Kinsa ba'y makaputol, ini? Kinsa'y magatap. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug tulungtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culiantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan. Imuputo. Ang mga kaliwat. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Tony. Tinuod ka. Tony. Ang punak ko. Rita. Huwag na siguro kong kaluwasan o kadaugan pa sa tungkog mo mo'y atong angkot. Sa dili pa mo ang kapagyasan na ito, no? Sa dili pa na ito matilawan ang kapait sa kadaugan. Unya sa imong ginahay o sa akong ginahay. Bisig kasi mo daog pinantuwa. Wala ko to. Ang kunan ako. Kaya ako sa Antonio. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwat. Ako na rin ko. Ang imo saya sa uniform. Rita. Ayaw, Bigli. Bisan kamay tabo ng akong lawas, Tony.
Urog. Iwan ka na na ako. Ayaw binilipisan ka may tapon ng akong lawas. Ihatag ko lang mo kung sa nagkamot na ako. Tantama. Tantama ang tanan. Kung ayaw mo ka pagtot ha? Sa ibang lugar. Ayaw tingin kong imong mga mata. Ayaw paglingin. Matutuki ko. Tonyo. Rita. Tony, I love you. Rita. Unsaon? Huwag may baw. Tony. Ingon na. Ambot tingali. Okay. O siguro ni. Ano na may tanaw ka man ako? Dili gyapon ko pagkataw. Mituo ka na. Mahal ka na ako. Sa ido sa langit ako pagtuwa, Rita. Timan gibuhat na ko niya. Gibuhat kini natong duhat tungod kay. Usa kini sa mga sangkap. Aram muli kong pagkayo ang ato pagminalay. Mao sa punta ka na akong isumpay. Apan ikaw mo imisumpay. Oh, Tony. Musamot ang kalikuan. Madugay man o dali. Apan maibaw ang naghihapon si Mama Matilde. Madugay man udali. May bawaan na kaya po ni Mama Amanda. Dili na siya buot na magkabalik pag itagto. Mausab si Mama Matilde. May bahad sa kamatayon. Kung may bawaan niyang nagkasabot na sabkitang duha. Apan mangandam kita, Rita. Kadaukan man. Oh, kamatayon na itong duha. Kinahanglang andam kitang dahan. Nanawag na siya. Hello? Amanda. Nahibaw kong manawag ka ginako, Gov. Nahibaw ko. Ambot. Naon sa ko. Ambot. Ngano ko yan eh. Uwa kong magkasabot. Naanak ko diya pa doon sa imong bahay, Gov. Pagkali. Naaratingali ang nagkuha ni mo. Oh, Nako'y gitugo ka. Kuha. oh, Diana. May abot na, Gov. Naanak ko. Para usam ning gamay gawa, nga imong gipabukal. Ug kanang mangikang ka nga imong gipatungod sa nagbukal nga kawa. Tanaw lang. Bebe, pasab daw na kumahal ko.
Kining munyekang gamay nga gituhog nako kahoy tinalinsan o gipatungod nako sa nagbukal nga kawa. Mao si Gobernador! Ha? ang gipapaktul, ang gipausikan, ang gipapara ni Congressman ako. Matilde. Ako pa siyang gidangjang o gidangjang tungod sa nagbukal sa espisong lana sa pasayng jacket. Dili siya masaktan. Kunahon sa siya. Kunahon sa Sanay kapulya. Lauri paliho ba? Oh. Magali ko. Sigog karon. Oh, nahibaw ko. Nausap siya. Nahibaw ko. Pagi ako ninyo. Pagi ako. Ayaw mo pagali. Gob! Kalma lang, Gob. Kalma lang. Unsay imong gibati? Init kayo. Niyan ako sa kwarto nga bugnaw kayo, pero init kayo ang akong kalawasan. Kanya, mukalitaw sa kapos nga akong mga panit. Sa kainiton nga, dili masabot ang kainit. Unsa pa? Kunya, batiyaw na kong kalipong. Murag nagkalutaw ko sa hagin. Murag tuyok. Gituyok-tuyok ko, ibabaw sa kainit. Gigamitan ka na og usik og pagtul. Kusa. Sige ka manlagdangdang anang gamay mo ka ibabaw sa nagbukal nga lana. Kipulan ka nagtanaw. Kwan, Kunya, unsa may imong gusto, ha? gusto ko mo tanaw nga ito slob nimo ang munyikang gamay sa nagbukal nga lanas dakit. Niya! Tabang, Amanda! Nag-obserban pa ko nimo, Gob. Ganong igaw ko malang bitanaw na ko. Gi-obserbahan pa na ako. Tabang ko! Obserbahan pa na ako kung sa imong reaksyon aron akong mahibawaan. Kung unsay mata nga gigamit ni Matilde. Kainit! Kainit! Murag ito slog po sa kal! Gigamit o kawa ang sinipintang Maluwas pagkaha ni Amanda ang gobernador, unsay buhaton ni Amanda. Karon nga nagkabalikay ug may nahitabo pagid nila ni Tony ug Lorita. Unsay buhaton ni Matilde kun iyang mahibawan. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa wag pa mga sumpay ning sugilanon. Ang mga kaliwat. Dalit kanato sa RMN Drama.